duha ka mga nanimba ang namatay samtang laing tulo ka mga tao ang nasamdan human gibumbahan ang main gate sa simbahan sa United Church of Christ kagahapon sa lungsod sa Patikol, North Cotabato. Si Pikit Police Chief Mautin Pangandigan nibuti nga gideklarang dead on arrival ang usa ka 54 anyos nga nurse samtang namatay sab tungod sa nahiagumang samad ang 39 anyos nga public school teacher. Dugang ni Pangandigan nga laing magtutudlo og duha ka mga negosyante sab ang nasamdan. Matod ni Pastor Jerry Sanchez sa usa ka radio interview nga dunay di muminos 40 ka mga tao ang naasud sa simbahan atol sa insidente. Dugang sa pastor nga wala siya ideya sa nahitabo og ila kining gikondina, hilabi na nga gipausbaw sa simbahan ang kalinaw sa komunidad. Matod sa kapulisan nga wala pa masayri kung mga rebelde ba ang nagpaluyo sa pang-atake.